Ako din si Banat siya. Gusto lang ko sa mga tao diya sa Manila nga mga walay mga ayo. Pa-eskwela na gali sa gobyerno para makahuman, mag-rally-rally pa. Ipanindot na gali ilang dagat. Mo reklamo pa kay ang kwarta gigamit nga pundo naman na sa una nga tuig. Kay kamo ipirmi ninyo pa sa kita ng presidente nga palpak sa mga ubos sa ranggo sa Duterte. Kamo diha paningkamot no tintabangin yung presidente kay kanang yang gibuhat para na sa inyo mga bulok puros ra mo ngaw puros ra conference unya way nahimo puros ra istorya pakita tao may mga media no kay mga kuan kayo binayran ang mga tao diri sa probinsya ilang ilaro nya ang gibalita puros butbut di man kabalo mo appreciate sa mga gibuhat sa proyekto sa mga sa Duterte karon mga bugok. Dapat inyong tabangan ng Pilipinas ng masinso, mura mamugdili Pilipino. Inyo mandut ano ng presidente nga naningkamot para sa itong tanan. Paeskwelahon og libre. Ha? Tigaan og 5 years nga lisensya. Basta ka na. Manindot nga dalan. Diri sa mong probinsya, oh. Oh, payag. Nya, kamo diha, sige mo reklamo kay ang kwarta gigasto nga COVID. Wala mo ikaluoy sa presidente diha. Naningkamot nga idaranat gulang na inyo po nang igugmaon ng presidente tabangan marili tabangan duot mga bugok